Punanta lamang si Kuya Bot kung nag-ano lamang. Lagatak! Hello! Hello, Kuya Bot. Tayo ka mo yan. Nagpapauran. Pauba. Nagpaubat. Iyo. Natanagtagay ka kasubagay? Ito bang bang sa timburaaw? Ay, nagpapaurang kaman nga ni. Ara mo. Halat. Matanglayo. Matanglayaw, nata matanglay. Ano mo man cellphone ko mabagay eh? O may bago kang bakalo ng cellphone? Oo. Nagrabe naman kung magabato. Ano mo na klaseng cellphone an? 11:32. 1132? Ang unit. Ang unit? Yes. Sa kuya, 700,000. 700,000. GB. Ano? GB. Kailan man ka ng ano, ang GB man ka? Yung ano ito? 700,000. Iyo. 11:32 Pro ina eh. Proan? Oh, 11:32 Pro. Ay. Ano daw na napapud ka? Bagi mo nag-content. Kawasan, pagkapalanap ta ka. Hindi, ta ka nahiling. Ay, sabi sa ingkang niya. Yaw niya hindi sa tubangan mo. Nasa tubangan? Oo, inapunan muna nga na. Kumahanap ka pa. Oo, ade. Yung mananggada. Matapit pagi ko mag sa telepono. Tara mo, sayang kan load ko. Minapaload pa sa na 2 milyon pati. Pero 2 milyon. sa kuya, package nila ini. Pati load? Oo. Pakabakal mo ka cellphone mo nga? Oo. Ay, grabe man. Pumasiring ka sa kuya nga na eh. Pag naghura o pumasiring ka. Tapahilig ko sa'yo mo. Sige. Oh, 11:32. Iyan ang cellphone mo. Oo, 11:32 Pro. Karo mo, ang gamit kong inio, kang panahon pa inio, medyo barato man sana ini. Para binakal ko ni kabang milyon. Pero dahil ka na nagbakal ka ng 11:32 Natamalan? pagkabato. Magabaton. Pero ano, barato no, mahal. Oh, barato ini. Barato, pero magabat. Magkabat. Package din na ni sabay na digdi load. Load. Mm. Ayaw na dyan linag. Oh, Kaya pa rin magabat-gabat man. Nasa peraan. overload. Overload. Nasa peraan. Pero ina eh. 11:32 Pro. Barato man siya na ini. 7 million man siya na ini. 7 milyon? Oo. Grabe naman nan. Huli nga din sa kuya. Kada pindot. Kada pindot, 7 milyon? Oo. Tas rin ba? Tas range. Ay, grabe pala an. Grabe pala ang kantidad kaan. Para mapagalo. Taon-taon, badal ako sa'yo mo ha. Magi mo kita content. Tanay ba kitang nagibo? Ayaw, gamiton mo sa bagutang bakal. Yung may bago na naman kitang cellphone baga. Ay, ano ito? Ay, itong cellphone na ito nga na eh. Nalingawang ano ito? He. Nalingawang kuman na sumarang. Note. Ha? Note. Note? Note 30. Note 30 ito. Iyo garo ito. Oh, sige na. Tamatang layo naman yan eh. Sige na. Ito ka na. Tama dyan ang taon. Sige na. Oh.